ASFM. Sa ASFM ato nining 106.9 ASFM. Kuskus Malungos. Napunan sang kaladlawan nga mga istorya. Masadya nga chika-chika. Makalilingaw nga drama-drama. May ara pa sang paborito mo nga mga musika. Kuskus Malungos. Pwede mo pa i-shoutout ang imo kapamilya kag kabarkada. Kuskus Malungos. Kompletos Ricados. Chill-chill lang ang buhay. Diri sa Kuskus Malungos. Kamo nagapamate sa Kuskus Balungos sa NYGC Blind Drama sa ASFM. Gaupod kay Papa Mel kag Miss Catherine, si Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Magpamati na. Magsadya ka. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Kuskus Malungos. Hello, good day sa tanan-tanan. Sa mga pinalangga naton yung mga tagpalamati, welcome na naman sa aton yung programa. Abaw, Miss Catherine, kapakyot-kyot ka. Ang magina kay damo, gwapo. Abaw. Good day, and good morning sa tanan naton yung mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome na sa aton yung programa. Ang programa nga magahatag kalingawan kag kasadya ang Kuskus Balungos. Ako naman si Papa Mel. Kag ako naman si Miss Catherine. Kamusta, Papa Mel? Okay, gid Miss Catherine. Sa gihapon padayon nga nagapalangga. Ang importante, palangga ka man sa ginahigugma mo. Amo gid ang dapat. Syempre, ari ng aton ginahulat-hulat. Ang aton mga lolo, Lolo Ilyong, kag Lolo Miloy. Pasok! Bukod sa isa kalibong aginhat. Pare Miloy, good morning si mo. Good morning. Bay gandar ning mic, be. Oh. Ara gandar. Kamusta ang imo nga adlaw, Pare Miloy? Ang ako adlaw, maayo. Tungod ang naton Diyos, maayo na to. Yes, dapat kada aga hindi gin magkalipat. Pagbugtaw sa aga, hindi cellphone ang unaha, kundi magpasalamat sa bag-o naman nga kabuhi nga ginhatag sa aton kaysa nasiling na naton Permiloy. Hindi tanan nga tao gintugtan nga makabugtaw sa buong aga. Pasalamat ka nga sa subong aga, gabugtaw ka pa. Ari pa kita, nagapamati ka pa sa ESFM. Salamat ka gali kagabugtaw ka. Amo gid na Permiloy, kay gapasalamat ko nga pagbugtaw ko, gabugtaw ka naman nga daan. Una ko bugtaw sa inyo. Amo na pinakanami da mga kanay siyaga, mga kay-yes. Welcome na sa aton nga pagpangalagad sa ngalan sang bugos nga puwersa sang ASFM kag isang aton station manager Kuya Hil Andan kag sang aton nga program director DJ White Rose. Nahigugma Upod man naton sa technical side Permiloy, no? Si paring Noel Bugna. Si paring Duel Bugna. Ang aton technician diri sa ASFM. amon inspirasyon. Anong mayo to subong nga hurambalan, Permiloy? Ang mayo sa gambalan, aton nga topic subong is about love gyapon. Siyempre, kay nami gid na istoryahan Permiloy ang gugma. Manong tapos na bilang kuwan subong ha, brero ha. Oo, kay hambal nila kuno love month. March siya gali, ano na? March Fire Prevention Month. Gamar. Istoryahan ta naman subong kay February, istoryahan ta love. Kay pag March, kay Fire Prevention Month na siguro kung hindi ko magsala, istoryahan ta naman kalayo. Natural na iya. Kay kung sobrang mong higugma, kung batak ay kagampang kakalayo. Ayaw mo na? Oh. Kadamo bala Permiloy siya naghambal. Nga nami gid ako no Permiloy nga makasal gid ka mga duha Permiloy. Paano bikod makakita ka sa babae nga laing libatasan? Amo na gani nga dapat kilalahon mo nga daan ng babae nga imo pakaslan. Di sa imo bi Permiloy kung ikaw papilion na common ini nga question sa tanan. Anong mas nami kasal o kon live-in lang anay? Bayo ba na ang live-in? Kay para nga makilalaan mo siya kung ano siya katawo. Oh. O abi, live-in ka mo ba isak tuig? Oho. May kasuntanan ka mo abi nga pagkatapos na live-in, pakaslan ta ka kung makita kung nga mayo ka galing nga tawo o babae o lalaki. Oo, may kilala ko gani Permiloy na
pakasal sila dayon hambal ya gani sa akon nya mayo tani kon ginkilala ko anay ba kay ang akon handom way ko gid makuha. Sige kung anong handom mo gusto ko tani makabata ti nagpakasal na kami ti hindi siya gali kabata hay kaluoy bala Parmiloy sila ko di balagay kog banay ka mga duwa. Ida ka mga bagay, common thing na siya. May boss ligod bla, kinanglan gina sa giban nga lalaki ang mga bata. Yes. Pero, ida nga mga bagay, equal lang na siya, ganagmay lang nga bagay na. Kaya ubalo ka naman na nga palangga mong tao, bisan makabata na sa hindi, palangga mo gina siya. Oo. Galing, ang lain ng daya, kung may mga additional pag mga bagay nga, sinabo lang yan na talupagdan. Amo na gani Parmiloy, di ba? Galakat ang matinuig. Gabag-o ang tao. Kaya mambal gani nila, kabay pa nga tubtubsan o. Hindi ka lang magbag-o sa akon. Pero ti gabag-o ginaya Parmiloy kung kaisa. Ang importante tani sina, ang nami sina, nga gabag-o man ang tanan, ang importante pagpalangga isimo, wala iya gabag-o Parmiloy. Ang lain sina kung nagadungan sa iya pagbag-o, bag-o man ang iya batasan, bag-o naman ang iya nga pagpalangga simo. Kaya mo na siya nabasahan ko sa isa ka comment, Bla. Oh, People change. yes, oo. Wala gitada. Hindi pwede nga amulan ta sina kay ang mga cellphone gani ga-upgrade mo. Oo. Gabag-ong tanan ang mga program sa radyo gabag-o diri sa ESFM ganami pag gani ang mga music tadi. Ang studio to dabi na. Oh, nan. Ma-outdated kas na. Oo. Hindi ka magtindog sa rason sa kilala ko nga kung magbago ko karon hindi na ako siya. Oy, oo. Sa inyo pag Amo na nga mas mayo ang live-in. Oh? Live-in mo sa anay mga sa tuig. Oh, Galing, ang problema naman sa live-in, oh. Kasi igo mo yung buhian ang imo ko ni sampol mo hindi ka na miyan sa batasan niya gali kada lain sa gali. oo. Hibi-hibi kay lusol ka. Oo. Binuhian mo sa tuon puti. Losyang na. Lusol na siya. Amo na isang problema. Amo na ang pinakalain da kay syempre hindi man iya sa ano kung mag-live-in kamo alang-alang hindi ka mo matabo da. Oo. Ang realidad nga istorya blang ati alang-alang nang kamo dayan nagkuan, nagtulokay. Alag-alag ba na sa piyak sa kwarto ikaw sa piyak. Oo. Live-in pa kamo. Na amo na dang pero kadamo gambal Parmiloy hindi ginaya magsugot ang simbahan sa mga live-in nga na Hindi Parmiloy. naman na Kay magsugot. bisan ng Bible nagaano Oo. gina nga dapat kasal gidanay. Di kaya ang live-in na, istar sa sulod mo. Oh. Kay sarabla. Alag-alag ba lain-lain ka mo kwarto kay tawag ka mo gani live-in kay istar sa sulod. Oo. O live out ka mo eh. Kay nakakaan ka. Amo na gani nga kun mahimo pa lang. Kay gambal man ang iban hindi ah. Kung siya na iyang nakatadhana sa imo, pakaslan mo na siya kay ginhatag na siya sa imo. But silingon imo na siya ginpangayo. Kalabanan ginapangayo gina Parmiloy mo. basta may kapika. Sa totoo, wala ka bisag makita nga kasiguruhan sa mga bagay-bagay. Oo. For example, nakakita ka babae. Hindi ka ba nakasiguro gamayo gina siya babae? Kung Oo. hindi, halis siya gamay kaya, wala man siya mupod. O kung makakita ka man lalaki, sili mo do ka nami siya kay kagwapo do ka pang heartthrob abi siya da. Si mo do ka nami ni siya. Kung kis abla Parmiloy ang itsura, amo na ang nagakwan, nagalipod si imo sa matuod nga batasan si imo. Kay nga abisan lain siya batasan kisa do ginabaton mo lang tungod sa itsura, ya kay kagwapo, kay kagwapa. Oh, di na blang gambal ka bala sa pinsar mo nga bisan amo lang ko sin iya. Ining gwapa-gwapa ni nga babae nga daw beauty queen. Kining gwapo-gwapo ni nga lalaki nga daw Beauty boy, Ako na niya subong. Palangga, ya ko ni. proud ka pa? Oh, proud ka pa, pero sa totoo, galing ginabugbog ya kada. Ginahambala niya ka sa masakit da. Oo. Huwag kaya ka sala-sala ya, ginayubit ya ka. Di mo nang kalain na ya Parmiloy ya. Kung ako lang bisa, ako na nga personal ng opinion ha. Hindi ko ya magpangabuhi nga muna Parmiloy, kaya hindi ko na ya kagwanta. Bayaan ko na ya Parmiloy kung mag-amo na. Si Lolo iyong kag, si Lolo Amo na nga, iba na nga kapakasal. Kapatalupang dan lang nga kalain li batasan nga pilian nila, nagapangita sila expiry sa marriage contract. Oo. Kaya kung ikaw ba Parmiloy, ano ang maayo na lang gidabing himuon sa pagpangabuhi, abe? Live-in ka mo. Hindi, pagkasal di ka mo ya Parmiloy. Eh, paano na karoon kung lain sa batasan, di ka kabuhi siya. May ara ko kilala, Parmiloy. May nanobya siya, naasawa ya. Siyang nag-asawa sila, mayo gid ang ila pag-updanay pila ka tuig. Pagligad siyang pila ka tuig, Parmiloy nga nag-anom, 7 na ka tuig, dito nagwa ang lain nga batasan, Parmiloy. Di ano niya pa na ibalik? Kasado na sila. Na, kung live-in, so, Di ano gali, anong katuig sila dapat mag-live-in? Di ba? Di dapat, kung kilalahon mo, okay man na siya. Pero wala ka kabalo nga sa ulihi gali Parmiloy. Ang mayo na lang sinaguro ngay muon mo. Pili ka na lang
sang tao nga palangga mo. Kaya nga, kung ano man ang iyabatasan, kung ano man ang hindi mo nauyunan siya, kay palangga mo siya, batunon mo eh. Yeah. Handa ka mag-antos upod siya. Abo na siya. Oo, handa ka magpakamartir. Bisan, do ginahimo ka, ikaw bibana. Do ginakwaan niya na ka kinamatarong. Time ups. Time out. Karoon lang bis nung helm lang. Karoon na wala Kuya Hil, no? Kadali ka gina. Wala pa nice break, Ay, importante na Premiloya nga kung palangga mo abing tao, kaya mo magtiis. Amo na yan. Basta nagahari ang pagpalangga, wala gi kada problema. Nga nagabago ang tao. Isa lang ang rason. Kapila ko na sa sulto dito sa programa tabo. Ang tanan nga baga panahon nga nagabago, isa lang ang rason. Ano? Wala na siya nagapalangga siya. Wala na sa luyag. Kung para pamatyagan mo karon do, deserve mo yung mag-antos, hala, antos siya. Pero kung hindi mo deserve mag-antos, nabinagin ko na hindi pabor sa imo ya, ginpilit mo lang siya. Oo. Pero hindi pabor sa imo dapat ha. Oo. May deserve dapat nga panahon sa imo, pero ginpili mo siya. Gimpili mo siya kay para sa imo, amo ni siya Amo tani. na siya. So napaantos siya pa ka? Nag-antos siya ka pa. Ay, sus ko na kuya. Bayaan ko na ya. Bayae, hehehe. Amo pa na mabot sa imo. Oo. Amo na ka live-in lang. Oo, may nag-comment para Milo yung balya. Tingagi na insister yun nga bayaan, hindi pwede pa man na maayos. Paano karon ang kabataan? Paano karon ang pamilya? Kung magbiyaay na karon ang mag-asawa, ano na karon ang matabo Abe sa kilala pamilya? ko ya. Oo. Abalya. Aga mo naman kasoy ga para sa babata sa hindi kusda ya. Doon nabatian ko na siya. Isa ka programa nga paborito, Oo. tamo? Oo. For the sake of the children ay hindi kusda ya. Oo, nabatian ko na na. Okay. Kaya nga gubon mong imo ka ugalingon nga kalipayan tungod lang sa rason nga mga bata mo. Oo. Okay man na siya. Oo. Pero tayo sa piyakabahin niya, maantos ka sa tubtub sa noo. Oo, antuson mo yung batasan niya Oo, daw tiyari. hindi makaon siyang ido. Tagaan ko mo ilustrasyon. Tungkol sa mga bata, op na na Japon. Ga. Sa piyaka kwarto, sa piyaka kwarto. Oo. Di ano matabos na da, tubtub sa noo, mamukabos na. Tapos anong yambal sa kabataan nyo? Anong Oo. yambal nila nga si mama si papa? Ara man tuod, pero do wala lang sila. Tisugin mo sa kabataan mo nga, kuwan na kami na, separado na kami na, inay kami kuwan. Oo. Mas mayo na lang para Miloy kung mag-separate yun man kamo. Istoryahon mong kabataan. Bisa nag-separate na kami ni mama mo, ni papa mo. Palangga ko gyapon kamo. Ari kami masustinto, ma-advise inyo, mabulig sa inyo. Kagusto ko nga mangin maayo ang inyo pagdako sa piyak nga nagbulagay kami ni mama kag ni papa nyo kay hindi kami magsawanay nga duwa. Kaya kasi pagka matuod sinabi, kalain kasi sa imo nga, amo na ganis lingko, halungan nyo gid ang magpili sa inyong karelasyon. Oo. Kaya kalain ang sitwasyon ko na muna. Oo. O kiti, paano ka mo ka-advise kay una dan wasak ba ka mo sa Oo. mga bata nyo, kalaway sa inyong ginahimo. Ambalan mo karon ng bata mo, nak. Nga daw may nubyo ka naman, nagnubyo ka pag daw. Ikaw gani. Ah. May bana ka na, nangita ka pa iban. O, di ba? Kuskus Malimos. May akong grateful lang, masin na papisalamaton lang nga bata ang masugata mo. Pero kung bata gani nga galantaw sa imo kabuhi sa iya. Kung ipasitive sang bata mong inyo sitwasyon, mambal siya nga, kuya, gusto ko magkapamilya, kuya, hindi kuya magsunod sa pamilya namon nga naguba. Namo na siya. Gusto ko nga magkapamilya, kuya, nami ang amon nga pangabuhi. Oo. Hindi kuya magsunod sa amon ni mama ni papa, yung subong guba amon pamilya. Hindi nagnami ang kabuhi, ya. To kasugata mo daw yawa kagabalon ikaw gani, ikaw gani, ikaw gani. Na, amo na. Sabi sa yawa mo. Oo. Uy, hindi na dapat ikaw gani. Hindi na pero siya to gani oh. Na, itudlo, ya ka. Amo na gadi ko kaysa, mas nami gid nga namion mo na lang kabuhi mo kay nga akon kaysa ay muon ka sampol para Miloy. Oy kaluluoy lang pala ni sing iban nga nakasala na kay nga ginahimo lang gid dia sampol nga sikwa na gani Oo. haw. Siling mo do sino man nga buot. Aha. Dali kay sulod ang dukot na. Siya. Hay kabudlay sa pangabuhi Karon. Oh. Paano mo ba panami ang kabuhi mo? Tingwaon mo nga hindi ka mo magsiparar sa koneksyon nyo sa Ginoo. Yes. Dapat may Diyos nga nagapatunga sa aton kabuhi para Miloy. Sa totoo, ang pagkristuhanon, nagarefleksyon na sa batasan. Isan po lang ba gusto mo magnami pangabuhi mo? Tsaktuhon mo ang kabuhi mo bilang Kristiyano, madalas-das lang na kay nga tutuod lang. Amo na gani ginbilin sa Ginoo nga sugo, duwa lang. Oh. Higog baon sa sabog nga kusog, huna-huna, kag tagipusoon. Pusoon. O kag higog baon mo ang imo isig katawo, pareho sa imo nga Kaugalingon. Oo. Pinakabudlay abi para Miloy nga higugmaon mo imo isig ka tao para sa iban. Kay nga Oh.
ginamarites ka siyang tupad balay mo. Okay, mahigugmang pa siya. Ngay gugma mo pa siya, tapos ginapabati-batian niya ka. Higugmaon mo pa siya. Higugmaon pa siya, tapos Double kalain siya. siyang batasan niya. Oh. Way gapamugno, daw sinugin gapamugno. nga gwapa-gwapa. Higugmaon mo pa siya. Oo na. Barkada ang ilak Dali. Huwag ka may imo, kaya mo nang sugo sa Sugo, Biblia. Liban na lang kung may imo, kaya Biblia ang sundan. Dapat tumanon tagid na iya Parmiloy. Pares na pala siyang pagpatawad. Bisan do hindi mo na mapatawad ang tao, kinahanglan mo magpatawad kaya mo nang sugo sang Dios Parmiloy. Patawara. Oo. Pero hindi pagsiligi. Oh, hindi pagsaligi. O, sample. May grabe umutang si mo. Oo. Pila ka ibo utang ya. Wayagin bayran. Huwag ibayra na pasawa, patawad. Patawara. Patawara. O hindi pagpautang kaliwan. Oh, hindi na pagpautangan liwat. Oo. Oo. Muna siya. Hindi ka na mapatay kung magpatawad ka. Oo. Kag ang pagpangayo sang sorry Parmiloy, amo nang pinakanami nga the best nga himuon sa isa ka tawo. Kay may ara gi kuya kilala Parmiloy nga hindi gid niya magpangayo sorry kay nga ambal. Why kuya sila? Ano sila ko na sila haw? Sila ya dapat yung mangayo gani pasensya sa akon. Di mangkuton ko siya sing ko anong sala mo, anong sala nila sa imo. Kabalo na sila. Sila na dapat mangayo patawad. Sing ko ano ini siya? Watsagan niya guro do kwan, daw memory card lang. Oh. Store na ka na. No, gasto dala tanan. Amo nang pinaka nami gid kabalo kita kung anong dapat aton himuon. Magpili kita sang tsakto nga tawo kay galing kay kung magpili kita sang tsakto nga tawo basi tagaan ta sang siya na lang pero may tsakto bla Parmilo. Muna lain na. Ang pinaka makaintindi sa imo, ang pinili mo. Yes. Kaga pinaka makaintindi sa iya, ikaw nga ginpili iya. Oo. Karon kung hindi kayo maintindihan sa imo pinili, duwa-duwa na na. Oo. Basi hindi na siya para sa imo Parmilo. Basi hindi na siya para sa imo. Nagsala ka sa pagpili. Oo, di ko na pakaslan mo na. Why Di kay mo na kaluluway hindi ka? mo na siya mabulagan. Oo. Do AI ba? Mabulagan. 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 Oo. Di karon, kung hindi mo na bulagan, anong mahimuon mo? Mahampang kalayo. Oo. Bla, bla. Mangita ka, hala ka na Oo. chat-chat to, sa ex mo to, Oo. obra mo na chat-chat. Amo na encourage ko mo. Oo. Sa Marso lang ko mo hampang kalayo kay prevention man. So mo hindi anay. Oh, pag-ibig kilig-kilig ka mo anay Oo. ko. Oo. Kung hindi ka mo gusto sa pinili nyo dulain siya, pagka Marso hampang mo kalayo. Uy, hindi ka mo maghalakampang kalayo, kaya masunog balay na, maguba na. Ay, nako. kupod bisan may Pero ang importante, Parmiloy, kung ano gid man ang imo gusto, kung sino gid man ang imo nagustuhan, ang importante palangga mo siya. Para nga kung ano gid man Parmiloy, handa ka na magantos da. Pero kung ako, pilion ko gid ya Parmiloy, ang buot lang niya nga babae kag mga saligan Parmiloy. Kung wala gid man siyang amo sina Parmiloy, hindi na lang. Hindi ka kasiguro sa mga tao actually. Oh, hindi. Kay alag-alag mo na nga pag nubihanan nyo ya. Gisugi gina si mo iya nga madulog nga kahapon. Ay, kadalog ba? Oh, hindi Oo, pala. Hindi man. Masali mapabot-buot man na sa Parmiloy, kag ikaw man di ba la? Kung nagbiyahe ka mo, tanan niya kabuot, may ara na Ora da. na tanad ya. Pagkasal nyo gali mambo ka daw. Wala ko yung magduwa-do maglaom gali nga mo na batasan mo mi. Ay, kalu. Di ko kabalo lang ko. Kung kabalo ka do. Oh, di ba? Oh, hambal ka. Wala. May mo ka plangga ta ka. Na, bawi na lang. Muna siya. Oo. Eh, siguro nyo na lang parehas ka mo sa Ginoo kasi Yes. mo duwa. Kay nami, Parmiloy, kung makapili ka sang partner nga ara sa Ginoo, Parmiloy. Nabi. Kay nami, hindi ka man makasiling nga hindi na gina siya ka buot-buot na gina sa nami-nami na gina sa At least ya, kung magampang siya kalayo, baga lang. Kaya ara sa Ginoo, Kaya Parmiloy. sa Ginoo mo. Sabi nyo, ang mga ara sa Ginoo, lagay sa katuntuhan mo. Oy! May ara. Oh. Galing kumbaga, kung ikaw yung wala sa Ginoo, gampang ka kalayo, kadaba-dabagin ang kalayo mo. Oo. Pero kung ara sa Ginoo, kasi makahampang mo na sa pagbaga lang. Loy kilala Kuskus! Kaya mo na gali. Kaya kung ara ka sa Diyos Parmiloy ga, Oo. makasala ka gani gamay, ga pangayo kaya dayon patawad. Patawad. Kaga tinguha ka, ga ideya ka, nga mapalayo ka da. Ay, hindi ka na. Paghampang mo yung baga, mamba ka lang karoon nita puso ko lang mga ilang patawad karoon. Ay, nako.
paano na lang nagali karon yang ay nako sige lang. Tiyan mo na siya, hindi na magduga kay Badalaw na karon. Oh, basi bla. Tiyan mo na, hindi ka mo maghambal sa kagalingon nyo kumot. Ara sa ginoong tawo, perfecto nagigidaw santo. Oo. Kay kisa ginalait nila Premiloy kung makasala gani la ito nila din. Siling ara na siya sa Dios. Hindi. Siling Kristiyano siya. Nga mo na siya. Hindi na. Kung baga, gampang na siya, kaling baga lang. Oo, kahadlo ka niyo, yung taong wala sa ginoo. Oo. Kaya kung makadaba-daba na yan, sunugon niya. Oh, kita mo, bubuhay kayong pamilya. Oo. Bakit Amo na na ganing siya? sa kanta bla Premiloy nga sa tukso na. Kay rami ng winasak na tahanan. Ah, di ba? Nga, hambal pa na ganing nga, o tukso, layuan mo ako. Ang tukso pa ko na palayo siya. Pero sa totoo, ikaw yung dapat mo palayo sa tukso. Oh, buda siya. Okay, kasi sabi pa Miloy, ang tukso amo nang ginapalapitan. Kaya mo na ganing nga, kwaon yun na sa panguna-una niyo mga ka-ES, mga kanay siya ga. Oo. Kwaon nyo sa panguna-una niyo nga, ang tao nga ra sa ginoo, 100% perfecto. Oo. Kaya nga, basi makibot ka mo. Di marasoy mo lang na siya nga, wala mo ko yung naghambang kalayo. Baga lang. Mga dugsing-dugsing lang na nulo niya ilyong kag lolo Miloy ha. Basi blang gibanda sa aton mga kanya hindi ah. Ako ya kung tuod. Ami arag ko na ya para Miloy na batian be nga nagambaling din dia. Kung tuod kaya ngara daya. Hindi ka na maghimo sala. Kung nakasala ka na hindi mo na pagliwaton. May kabalo ka, Prelio. It takes ang faith. Oh. Para maging serious ka sa pagpangalagan. Oo. Di karon, kinanglan mo giti. Kung tutom kaya tanan, hindi mo mahimo. Oo. Hindi kaya kampang baga ko'y tutom ka kabay. Tutom ka, oo. Hindi mo pag tsuntuhon ang asawa mo kay plangga mong ginoo. Oh, yes. Ginkasal ka mo tubangan sa ginoo, hindi ko sa pagtuntuhon kay di Oo. gintunto kung man ako ng ginoo. Oo. Ang tao nga hindi matinuohon sa ginoo, hindi na siya matinuohon sa iya partner. Oo, yes. Ah, Oo. mahadlok ka. Kadlo ka sa Diyos, kadlo ka sa partner mo. Kung nagani kasi reklamos lang ka ginuot kuno sa panahon sumbong kung Oo. testingan lang na kung kaya mo ba pemperno. Amo nagali Premiloy kay sa Marso niyo. Ang balto siyang pag-asa do, mas grabe ko nung init. Gina-practice lang ta na diguro Premiloy kung anong mabatyagan ta kung ato ta sa simperno. Oo. Kaya ginapainsin niya sa imo prelyong. Oh, sa akon gid. Nga pwede sa aton. Kaya hindi ka dapat magpa-imperno. Oh, yes. Kaya init to. Init, oo. Why do you ice water? Oo, may tani ko may ato ko may baligya lang sa ice water. Pero, Pero balang to, ako nang balina. nga no. Hindi ko na magbato ng imperno sang bumbero. Yung nga man. Hindi ko na pwede, kay basi ko na magkalapatay ito klayo ta. Di, sige mga kanisyaga, mga ka-IS, amo na siya nga ito yung istoryahan kay love man pa man subong hambal sa kalabanan. Di, last episode natin di sa bulan sa Pebrero, pasalamatan natin si Kuya Hill andan kay si DJ White Rose. Ato ni matag palamati Premiloy ga tutok gid si amigo Joseph Iskuten. Grabe ginang pamati ya. Amigo Michael Loses. Ang parente bla ni Rosana Loses. Amigo naton Lito Palermo kag amigo ta Premiloy nga si Charlie Bordan. Pamati gina sa ton amigo Kevin Bordan. Mga Bordan family da sa Carles Iloilo ga pamati gina Premiloy. Supporters ta namo. Amigo Ariel Mar Iscaro. Kapamati man, mga taga-hinigaran da Premiloy, mga Pineda pamilya. O, kapamati ito sila. Oo, si Tatay Roming. Kapamati na Tatay Romeo. Kung makaano da siya Premiloy, mayos na interviewon Tatay Roming. Interviewon ko na siya. Makakuha ta da siya sa iya sa mga insight pala Premiloy. Insight. Oo, ano makakuha ta Di siya ba mga insight sa kilid? Ang guro. Sabi ko yung insight nila, aten ka ba makato? Ay, insect kali na yan. Insight kaya? Alam ka. Oo. Basta, mo lang mabilin ko sa Diyo Ano mabilin mo? Subong. Okay pa di ko no, kaya balalabman. Love man. Dason bulan, tandain nyo kid niya. Oo. Hindi maghampang kalayo. Baga lang. Sige, padayon kita. Dugay-dugay Premiloy pabati na naton ay ikaduwa nga bahin sa aton drama. Naghulat nga paghigugma. Grabe Premiloy pamatiin nyo da. Kaya rin naghulat nga paghigugma ang istorya ni Joy Ren kag ni John Lloyd. Pamatiin nyo da kay Ari na. Ipabati na naton Premiloy kag bantayan sa sunod ang adventure ni Duming kag ni Albino. Grabe man to Premiloy. Grabe man ang pagpaninguha sa aton audio vision editor nga si Toto Romel T. Pineda. Grabe. Sige padayon lang kamo sa pagpamati ha. Dili sa inyo paborito nga istasyon ang AS-FM sa programa Kuskus Balungos. Ari na ang programa!
nga magahatag kalingawan kag kasadya. Kuskus balungon. Kuskus balungos. Kuskus balungos. Upot kay Lolo Ilyong kag Lolo Miloy, ari man si Papa Mil kag Miss Catherine. Kuskus balungos. Sa radyo malingaw ka, gani magpamati na. Nina ang programa nga magahatag kalingawan kag kasadya. Kuskus balungos. Upot kay Lolo Ilyong kag Lolo Miloy, ari man si Papa Mil kag Miss Catherine. Kuskus balungos. Sa radyo malingaw ka, magkakadlaw ka. Kuskus balungos. Kuskus balungos. Kuskus balungos. Bantayan sa Nasyaga Showtime Drama. Gari ako diri. Inatupod. May mission ka, Tuming. Ano inagamisyon? Ang magpangapil sa ginharian niya ini. Sang putian. Kinahanglan, gabalutos mo ang mga kaaway. Lupigon na to ang ginharian. Ate, sige. sa kaaway. Sige, Dino. Malakat na ako. Magpreparar ka mo. Oh. Lutuso natin ng mga putihan nga to. Oh, matuman na, Pinonong Miloy. Matuman din na, Pinonong Miloy. Manda kami. Oh. Sundon lang natin. Ang hambal sa natin pinuno na si Pinuno Albino. Sarakay mga ituman! Sarakay! Ara, nagkakatumba lang ang mga kaway. Gagang mga kaupod ko, nagkatumbangan. Ang mayo pa sini, ang ilalider ang munahon ko. Ato siya, katuan ko siya. Op! Siya. Nakita mo ini? Ang nagasiga ko nga espada. Amo ining ginhatag sa akong kaluluhan. Ang espada sa mga putian. Natural kitaon kay puti. Pero ang espada ko, kita mo? Hindi. Hindi. Abo, Hindi kita hindi. na lang yung espada. Abo, hindi ko Tinulungan mo. kapatay sa imo. Oo. Hindi. Ang espada, kaya hindi mo makita. Oo. Hindi. Delikado kita sini, Prinsesa Catherine. Hindi. Tuman kita sa imo katapik. Hindi ka mahigo. Hindi mo ako maigo. Hindi mo ako maigo. Kag ina, maghanda ka. Kagsungot ako naman. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. ASFM, ASFM.
FM, the heartbeat of Sake City. News and drama, music we offer so beautifully. And it goes Occidental, our voice is clear. ASFM, your friend, always with you. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tub-tub naman sa liwat, ini naman ang inyo alagad, Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. madamo gid nga salamat sa inyo pagpamati sa ngalan sa aton gwapuhon nga station manager Kuya Hil Andan kag ang aton program director DJ White Rose. Sa ngalan na lang sang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama kaupod sa aton nga mga aktor. Ini naman ang programa Kuskus Balungos sa 106.9 ASFM. Aton. Ini. Bye-bye! Hello ka mo, Bye-bye! hello. Hello ka mo! Bye! Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, kami pirmi nagakalipay. PYGC Blind Drama.